everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Emmanuel Castor? Salamat nga natiman-an nimo ang akong pangan. Ay, why na mo mag-aabot og sa akong bana? Unsaon nanawag na magud niya ang ospital? Gisultihan mo na ba siya bahin sa kung gisulti nimo? Hay, o para ba? Sagdi lang, karong gabi ako siya sultihan. Mahimo ba imbitahon kag paniud to? Ha? Wa kayo ko higala din. Pug kiting paniud to naman sab, imbitahon taon taga. Sorry ha, pero dili may mong muuban ko og laing laki nga dili mahibaw ang akong bana. Loyal kay gyud ay sa imong bana kun mao kana. Gikinahanglan matingali ka na sa usa ka asawa nga magmatidon-anon sa iyang bana, di ba? Swerte ang imong bana nga ikaw ang iyang naasawa. Salamat. Ang imo dayong asawa? Wa siya karon din Ngano? Hain man din siya. May business siya nga giatiman. Kun mao ka na, mosamot yun nga dili maayo nga may makakita nato nga magkuyo. Ganong dili man. Higala na ta, di ba? Pero... May paborito kong kananan nga maayo kayo mga luto. Ang Lunachini Cuisine. Familiar ka ba nining maong kananan? No. Wa ko makatultol ni anang maong kananan. Mao ba? Pero sikat man kayo na nga kananan. Sorry pero dili ko suito sa mga kananan din sa syudad. Mao ba? Sige, muna na lang ko nimo ha. Bisag unsaon akong tan-aw. Wa gyud siya makailan ako. Imposible kini. Paborito ni Salome ang Lunachini Cuisine. Polo? Nganong niya magkadinhi? Wadi mo man lakaw si Aman? Kuan miss, kanang... Noon sa kapuldo? Nga na bumisika man ang imong mata, ha? Kuan. Wa mo gud ko pauban na ni Boss Iman siyang lakaw, miss. Unsa? Nga naman? Asam di siya? Wa ko may baw, miss Nika. Ayaw pa makak. Imposible nga dili ka mahibaw kung asang iyang mga lakaw. Pero mao man ang tinuod, miss Nika. Walay ko may baw. Maingon na siya nga, mulakaw ko siya. Wa pa sa kuni agda. Mao nga, istambay lang una ko din Mao ba? Oo, mao na, miss. Makalakot. Ayaw lang ko lagot-lagot, miss. O nga nang dili man ha, Puldo? Nga mahibong naman ko anong mga lakaw ni Eman karon? Siya li pangutan na, miss. Kung asa siya paingon, hindi pa ulit niya. Hain mo sa di mga taxi. Dorina? Wa pa din ka magkasakay? Kuan, lisod man day ang taxi din Sakay na lang dili. Yato na lang tika kung nasa ka paingon. Sige na. Please, ayaw kahadlog na ko. Okay. Asa man karon paingon? Sa iskina lang, kanang dagan ng taxi nga moagi. Okay.
Wa pa ba mausab ang imong una? Sigurado ko nga gigutom ka na. Wa pa ko gutom ah. O, salamat na lang. Siluso bang mo ba na? Mumahadlo ka nga mo ba nako sa pagpangaon sa gawas? Dili man, pero maglikay lang ko nga magselos siya. Oh, May anak na ba mo? Doon na. Mao ba? Pilay edad sa imong anak? 4 years old. Oh, Ikaw, may anak na ba ka mo sa imong asawa? wa. Ano ba mahadlo ka man ako? Ha? Sa akong tanaw nimo, nahadlo ka na ako. Kaya naman, may angay ba kung kadlo ka nimo? Wa. Maayo kong tao, Dorina. O mahadlo kong makasa. Oh, mao ba? Swerte sa biay imong asawa kung mao ka na. Surte sab. Ilugar na lang. Niya nata sa main road. Dagan ang taxi din eh. Asa ka bang gidiay? Mapaulin ako sa bahay. Ihatod ko lang ikaw sa inyo. Dili lagi mahimo. Dili ko gusto nga makakita ang among mga silingan nga ihatod kog lalaki sa amo. Yampingan gid ni mo maayo ang inyong kaminyo unog sa imong bana. Natural. Dili ko gusto mag-away mi. Oh, mahal mo gid ay ang imong bana. Oh, mahal ko kayo si Joseph. Oh, Ilugar na lang ko na sa eskina. Dagan ang taxi diha. okay. Salamat sa imong paghatod nako ha. Salamat pag-usab. Okay, no problem. Nganong gikulbaan man kung maayo nga nakigsulti niya. Lahi gid ang iyang sinultihan. Ang iyang linihukan. Diin ka, Eman. Nika. Nga nasige mo ng mata ni mo. Nakurat lang ko nimo. Murag isog raman kayo ka nga nangutanan ako kundiin ko. Tungod kay klaro kaayo nga doon na kay gilimod nako. Unsa? Nga nung daghan mo maglakaw si Poldo, nga kamurag. Ha? Kinahanglan ba yun ay nga mananghid ko nimo sa tanan na kong lakaw? Natural! Asawa ko nimo! Wa pa ta makasal. Busa ayaw una kong pig-uti sa kong mga lakaw nika. Eman, Gikapoy ko. Ayaw kong samuka kay doon ako'y problema. o sa may problema nimo? Mapra! Sa ako nang giingon, ayaw kong binalditay. Kagaw ka! Aray, kasakit sa kong aping leche. O sa magit kayong problema? Nga nung masuko man siya kung akong panguntanon, si Poldo rin ang makatubag ni ini. Miss, ayaw ko gapikihan ang imong pangutana, miss. Kinahanglang sultihan ko nimos problema ni Iman. Nga nang isog man ka siya, ha? Gisagpa pa ko niya. Ha? Kung mauna, ayaw na pangutana niya, ron dili ka masagpaan og usab. No! Dili mahimo! Kinahanglang mahibaw ko kay asawa ko niya. Miss, siya na pangutana. Kay ako niya mabunog, miss, kung mangutana ko niya. May kay nakauli ka sa panihapon karon, Joseph? Natimanan ako ang akong mga pasyente. Mao nga nakaulit ko sa'yo. Kumusta naman dito sa sementeryo? Wa ba'y balita kung kinsa mipatay ni anang Gigi? Wa gyud. Dorina, maay tingali nga kalimtan lang una na nimo. Dili, Joseph. Nagkadaghan ang nakapalibog nako. Nagkadaghan ang namatay nga nakailan ako. Busa, kinahanglang ubanan ko ikaw sa ospital. Usa? Dorina,
lalaki ko. Ako ang imong bana. Ako ang angay manalipod nimo. Ako ng obligasyon. Pero, O gaya gablakan ako. Makamao kong muamping sa kong kaugalingon. may tingaling magtinir ka og armas sa imong auto? Dorina, unsa naman sanang nasuod sa muna una? Nahadlo ka ba nga mamatay ko? Dili kalikayan nga mahadlo ko. Tungod kay... Hosto na. Ay kablakan ako. Dili ko maunsa. Sulagma lang ang tanang kamatayon sa imong mga kaila. Okay, sige na. Kao na. Boss, gipatawag ko nimo. Lingkod. Bugat yun ang problema ha, basta. Poldo, gibalik-balik lang nako sa pagkunahuna ang among panagkita kaganina ni Dorina. Ha? Og nakita ko si Lihok na siya gyud si Salome. Unsa? Gusto kong makita ang uwat sa iyang likod, Poldo. Boss, Kidnapan ninyo si Dorina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!